Ang tinuod nga kinabuhi dili sa pagpadato sa kaugalingon, kung dili sa paghalad sa atong kaugalingon alang sa uban ug alang sa Dios. Mayong adlaw mga igsuon, kini si Father Leo Nebril, usa ka pari sa Order of Carmelites ug kasamtangan prior sa San Alberto Carmelite Formation Center. Uban kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, diha sa atong santos nga ebanghelyo nga gikuha gikan kang San Marcos, kapitulo 8, bersikulo 34 hangtod kapitulo 9, bersikulo 1. Miingon sa Jesus, kung buot ang usa ka tawo nga mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Ang tinuod nga kinabuhi dili sa pagpadato sa kaugalingon, kung dili sa paghalad sa atong kaugalingon alang sa uban ug alang sa Dios. Mga igsuon, daghan ang gusto mosunod kang Jesus, apan hadlok sa sakripisyo. Apan miingon siya, ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong naghatag sa iyang kinabuhi alang kanako ug alang sa maayong balita, dili mawad-an niini. Ang maayong kinabuhi mao ang kinabuhi nga gihatag alang sa gugma ug pag-alagad. Hinaot mga igsuon nga andam kitang mupas-an sa atong cross, isakripisyo ang atong kaugalingon ug musunod kang Kristo aron makabaton kita sa tinuod nga kinabuhi. Amen. O mga batan-on, ugma sa February 22 ang Vocation Jamboree 2025 sa University of San Carlos Downtown Campus. Ayaw na pagpangitag sign, register na mo, walk-in aron mo samot pa jud ang inyong kalipay. Mag-abot ta ninyo puhon. Shelters you under his wings.